Mana. Kumusta kanyong tanan? Nga mga suking tigpaminawan, ning handuman ng... Ako si Froilan. Mularga ka, kuyog dito ni mo sa Batangas. Uma, aron, adto na ako manrabaho dito. Oo niya, malayo ka na mo ni Papa ni mo. Ma, alang rigay po nga nato ang akong paglarga. Munang, tuguti na lang gud ko. Kung hugot na magid ka ani ang imong desisyon, la ikaw sige, ikaw na mag-iko. Sultihan ko sab si Papa mo mahitungod ni Amy. Dagang salamat pa. Tod, may baili ra ba karong gabi ini sa ato, ma? Mamaili ko, ha? Ano ka? Turang magagawa may mutang niya. Sa'yo mo ka? Naman, niyaram ka nagbangko niya. Nakakita ka na yan ng babae nga naan yan ang bangko, bay. Nang nanglingkod pa. Guwapa, no? Oh, Bay, i-request ko palihog din ng Hotel California. Aron taas-taas ang music. Isayaw ko ka ng bayana. Akong ilailahon. Huwag ako na yung pangulaban ka ng bayana. asa. Ako din si Mary Chris Colby. Ikaw, sa mga... Froilan. Ako si Froilan Monteroyo. Mahimong mangutana. Paguta na lang. May nagmamay-ari na ba ng puso mo? Wow! Tagalog ka pala. May balag kang manguyap, no? Oo. Okay. May bawaan mo nga akong tubag kung mo adto ka sa amon. Kung mamisita ka na ako. Niyan ako silang Marie Chris. Mangayo na akong katahuran. Mayo! Mayong gabi eh! Marie Chris! Siya to. Mayong gabi, no eh. Na si Marie Chris. Oo na. Marie Chris, ay lalaki ng kita ni mo. Oh, niyan namagid ko sa inyo. Gusto na kang sunahon sa akong ilangyo ni mo. I love you na. Kung gusto ka, paabot ako karong hapon. Ha? Hapon na sad? Kaya nga naman. Basta, sa hapon na lang. May bawaan mo nga akong tubag. Sige. Ipakita na ko ni mo nga andam kong magpaabot. Karong hapon mo ka. Andam kong magpaabot, Marie Chris. Tungod kay na in love na ko ni mo. Niyan sa ko. Hapon naman. Ingon man ka sa hapon na ako mahibawaan ang imong tubag. Sige na, Ona. Isugod na ka. Yes! Uyab na kita, yes! Ay, bayagi ko pinuang niya. Ipagukutagi kag sundang ni tatay ba? Uy! Ipatigbas takit ka. Dili, uy! Dili ko ikaw binuangan. Dili. Og dili ikod magmahay sa pagtawad mo sa kong gugma. Dili, Marie Chris. Isaan ko na. Malipayon kay mi si Marie Chris sa mong relasyon. Huwag ko magmahay nga ako siyang ipanguyapan. Guwapa na. Magsabot pag yun may. Froilan! Gawas una diha sa imong kwarto, be. Dias dito nimo. Sulti nimo. Oma, mugawas ako. Basaon man na nimo. Nga ugma man dayon ka mo manglarga paingon sa Batangas. Galita sa day. Ugma mo sa dayon. Ay mao gani. Inan karon. Unsa may imong desisyon?
karon pa lang nakuyawan ako. May tungod sa unsa man na. Marie Chris, mular ka ko ugma. Paingon sa Batangas. Unsa? Mular ka ka? Biyaan ko nimo. Mular ka man ko. Kana tungod og alang nato. Tungod kay mo trabaho ko dito. Lain na ni boy. Imo man dai kong biyaan. Kung gusto ka, aron mag-auban kita. Apas na ko sa Batangas. Ipasaling ko nimo. Makatrabaho sa ka dito. Mag-auban pa kita. Ako'y bahala nimo. Nasayod ko. Na kung magalagyo ta, kung gusto ka yun nga, imo day kong ilisan. Makailis ka na yun. Mas daghang, mas gwapo pa na ako. Diba? Martahan pa yun. O kung muabot ang higayon na. Alam ko pala uma. Parang kahilang dayon ko. Aron, dili ko tangtong masakitan. Dili na mahito po, Froy. Love ka ayo di ka. Kung mauna, aron dito magalagyo. Apas na lang ako. Okay? Welcome to Batangas. Ni ana gid ha. Ni apas na gid ko nimo. Don't kay love di ka. Bituan ako nimo. Sige na. Mamaya na ta din Mr. Manuel. Nasayod kong igutom na ka. Mga ano na ta. Muna ta ka ihatod sa imong kapuyan. Tana? Nakita mo na? Nadawat ka na yung trabaho, no? Ang lakas kayo backer ang imong tito. Maugid. O, aging selebrasyon. Muadto ko sa imong boarding house karong gabi. Mag-celebrate ha. Okay, go. Marie Chris, ila-ila din mo sa akong barkada din eh. Akong ikuyog si Alan. Alan, nga akong uyab si Marie Chris. Wapa kay kuya ba eh? Ako kay gwapo masag ko. Oh. Hello, Marie Chris. Hello, Alan. Sige na, magsugot ko sa iyo. Tagay ito, mag-celebrate ta. Dagang rason aron mag-celebrate ta, Marie Chris. Ang atong relasyon ug ang pagkabaton mo nagtrabaho. Wow, magkasuya ba na? Ikaw ba panguyab na sa dugi mo aron sa sunod itong pag-anhi, may partner ka na. Manguyab ko? Oh, manguyab ka. Kung manguyaban ko ka ng pariya si Marie Chris. Bay, nagbinugpong raning akong Marie Chris ug ako lang siya. Bulaan kasta ng bulaan ni Marie Chris bay. Magkasuya ka. Ito namin si Alan, ha? Amping mo ha. Nakainom na ba mo? Ay, kabalag ka, Marie Chris. Ako yung bahalas. Imong uyab. Salamat, Alan. Amping mo. Wow, sweldo na sa nato. Luta pa minaw, no? Basta ting sweldo na. Maog yun. Magkapadana sa tagkwarta para sa atong mga pamilya. Maugit. Karong gabi, ha? Celebrate na sa ta. At doon ka sa namo ni Bay Alan sa boarding house. Oh, di mo na santa kay Bay. Oh. Sagay. Mga hubog na san mo. Ay, kabalag ka. Di mi din may ko. Labi ako. Ang amping ko. Salang di mo, Marie Chris. Bay. Oh! Takot. Hindi, tinuod. Gumadawat na sa Marie Chris sa ma. Iya kong dawaton. Di siya magbahay. Kaya kung unsa mo siya kamahal, tiplihon ako. Tiplihon pa na akong mau magmahal. Oo. Mas mahal ko ni mo kay ni Froilan. Oh. Sa una pala ako pagkakita ni mo. Espesyal na ka lang ako. Kung mauna, gidawat ko na ang imong gugma. Kung sa ko rin biluan na ako, ha? Dili ni binuang. Gidawat ko na ang gugma ni Alan. Salamat. Salamat, Marie Chris. Ay, Marie. Huwag na lang ta, Froilan. Si Alan lang akong gihibong. Mga
Traitor mo? Traitor ka? Sakit kayo. Di ako mo nang ipanguyaban sa akong barkada si Maricris. Kung sa ako usab nga tubangan, isugot siya ni Maricris. Maayon lang gani kay may mga tao nga miuwang na mo. Kay kung wa pa, ambot kung sa'yo may tapo. 3 years na, sugad atong hitapuwa. Pero single paghihapon ko. Tungod kay mahadlok na akong mga. Dinin na lang ko to.